Yes po, si Karen Joy Dingal, Ma'am Greta, mao ni iyahang question last Wednesday nga nag-uban ta ni atong isumpay karon ma'am, no? Nawala man gud daw Ma'am Greta ang SSS ID or UMID sa iyahang papa. If dili na siya makakita, pwede pa ba magkuha og lain? Sorry. Ah, Dili na yes. makakita or dili na makita yata? Basin if dili na makita ang humid, pwede ba magkuha og usab, ma'am? Yes, Mm. pwede ta mo kuha og usab pero sa pagkakaroon ma'am suspended ato ang capture. Okay. So wala pa gyapon yung update, ma'am, no? Kung kano sa mag-resume, ma'am, no? Wala pa ma'am so far. Okay, sige. So pwede ra kaayo. Ma'am, kung magkuha usab og humid, ma'am, naabay bayad, ma'am? Na anay bayad 200 pesos. 200 pesos. Sige. Ma'am, pareha sa Pag-ibig, ma'am ba? Or sa ilang Loyalty Card Plus, pareho na ba ning atong ID karon, ma'am? All-in-one na ba siya? Like atong... Hopefully ma'am kaning bag-o ma'am na anay chip. Okay. Pero so, do you mean, ma'am, kanang karon ang suspension nato sa atong UMID, appeal na diha, ma'am, ang pag-plastar nato? Hinaot pa unta pagtinguha nga ma-appeal na siya chip, ma'am, pag-resume nato? Ana ba, ma'am? Yes ma'am. Okay, sige po. So kung na cheap, ma'am, pasabot, ma'am, no, kung mag-loan ka, dito na automatic sa maong ATM ibutang, ma'am. Tama ba, ma'am? Yes ma'am, ATM Mm. converted siya. ATM converted. So for now, wala pa siya mga kasama. Okay? Pero sa karon, ma'am, kay wala pa man tong UMID, ang pamaagi sa pag-loan, asa ma-receive, ma'am, sa any bank account, ma'am, no? Nga Ah, sa member? katong gi-register nato sa DAM na bank Mm. account. Okay po, sige. So salamat kaayo kay Ma'am Karen Joy Dingal. Naot natubag nato ang imong pangutana karong adlaw. Napoy nag-chat na ako, ma'am, si Nanay Jing Kasing, no? Ingon pa niya, Ma'am Michelle, pwede ba ko muadto kay Ma'am Greta? Kay na ako'y concern sa akong condonation. Loan condonation, mag-adto daw unta siya, ma'am. Nag-file daw siya og retirement. Mag-file po daw siya og retirement. So kung ay sa akong pagsabot, ma'am, mo file siya retirement na pero ongoing ang iyahang loan condonation. Unsay mahitabuan ni Ma'am Greta sa iyahang ma'am, status, ma'am? Actually ma'am, tama to iyang kuan ma'am. Tama to iyang pamaagi. Mm. Una, dapat ang condonation Mhm. application Okay. before ang retirement. Ah. So, ang mahitabo ni anak, ma'am, pag-file niya sa iyang retirement, ma'am, idadak na to itong kuan. Dapat niyang bayaran sa condonation. Okay. Sige po. So, unahon. Tama tong iyang gihimo. I don't know sa pang-assistance ang kailangan ni Ma'am Jing, pero sakto na process ang imuhang gina-go through, ma'am, no? Salamat kay Nanay Jing Kasing. Kung naa siya'y kalisdanan. Ang pag-file og retirement, ma'am, online ba, ma'am? Or pwede dito ra, ma'am, maghulog og form? Online siya, ma'am. So, kung muanhin siya sa ako, ma'am, Dili gapo, no? dili, i-refer na ko siya sa silong, Okay. sa akong e-center. Sige po. Sige, Nanay Jing, no? Hinaot, Nay, natubag na ko imong pangutana for SSS, Nay. Na-facilitate na ko. Nay, ha? Kung na kay follow-up question, text lang gihapon, Nay. Okay? Thank you kaayo. Ma'am, si Efren Omar, nag-view siya karon, ma'am, sa ato live streaming. Hello, Sir Efren. Good morning ni mo diha. Ang iyang pangutana, ma'am, namatay ang mama ug papa. Kung namatay ang mama ug papa, ang anak ba ang makakuha sa ilang pensyon? Ma'am Greta. Okay, no? Kung of age na ang anak, dili pension yung dawaton, lump sum. Oo. Okay. So, go through gihapon ta sa process kung hamtong na siya, agi gihapon ta sa hierarchy, no? Wala na yung minor children, Okay. wala na yung ginikanan ang mga namatay na members, wala sila designated beneficiary. So, ikaupat sa legal years, priority ang anak. Okay. So kung ang both parents, ma'am, are members of SSS, lump sum gihapon sa both parents. Tama po ba? Yes, ma'am. Oo. Tapos, magdepende na, ma'am. Kung pila ka tuig na sila, I believe pensioner sila. Okay.
Kung pensioner sila, ma'am, lampas na 5 years sila gadawat sa pension, wala na dawaton ang mga nabilin. Okay po, sige. Salamat, Sir Efren. Base na pa kay dugang pangutan or follow-up question, sir. Pwede na kaayo iagi dinhi sa atong Facebook Live. No? Salamat sa mga nag-view o sa mga nag-text. Ma'am Greta, naapoy ng utana dinhi, ma'am, about sa katubitang nadunggan daw niya na kung mag-resign or mawad ang trabaho, ma'am, na ay benepisyo from SSS kay murag gikapoy na daw siya ng iyahang mga kauban sa trabaho. Ma'am Greta, kung mag-resign daw siya, ma'am, makadawat ba daw siya benepisyo? Unsa pod nga benepisyo? Kung qualified ba siya, ma'am? Okay, ang both siguro niyang pasabot ang unemployment benefit, no? Yes, ma'am. So, timan-an nato nga ang unemployment benefit, ginabayad lang nato sa mga member na involuntarily separated from work. So, meaning, ma'am, kanang mga na-terminate. Oo. Pero, naatay exception to the rule, ma'am, kung nag-resign ang member tungod sa mga causes na, number 1, adlaw-adlaw siya gina-insulto sa ang employer niya, di siya kaantos. Ikaduha, dunay threat sa life niya by the employer or any member of his or her family. So, duha na siya. For example, kung kasambahay, nag-resign siya tungod din na maltrato siya. Yes. Oo. So, dapat doon na tayo proof na although nag-resign ka, it's because of any of these causes, no? Alright, sige. Kinsay mo kuan, ma'am? Kinsay mo check mo assess ana, ma'am? Unsay mga documents? Of course, kailangan man mga documents to prove nganong unsay reasoning mo for resigning. Tama ba, Ma'am Greta? Yes, ma'am. Kana sigurong mga threat sa life, ma'am. Siguro po, ma'am, makatabang ang ato ang pag-present sa blatter, no? Kung nagpa-blatter ka. Kung nag-threat ka. Tapos, i-attach na to na, i-attach na to sa atong proof na separated ta sa atong trabaho dito sa DOLE. Sila ang mo-assess, ma'am, kung voluntary or involuntary ang separation. Okay. So, si DOLE, ma'am, iyahang tahas ang mag-assess, ma'am, Yes. kung mo-qualify ba siya sa ato ang, unsay tawag na, unemployment benefit po, ma'am, no? Yes, ma'am. Yes, Alright. ma'am. Sige po. Salamat kaayo sa atong texter niya. Kung gikapoy na kon sa irasaw nimo, gawas kung gimaltrato kasi laban lang beshi. Eto mga bills di handa kita, no. Last question, Ma'am Greta, viewing via Facebook Live karon si Aisel Kate. Hello Aisel. Taga-kuan siya, ma'am, Purok 3 Upper Bagumbayan, Matanao. Ang iyang pangutana kung bulag na nag-separate na sila daw sa ilang sa original nga bana, original nga bana, unsay mahitabo pananglitan og kuhaon daw unas Ginoo, ma'am, ang iyahang ang bana, ma'am, no, ma'am Aisel, no, makadawat pa daw og sa burial kung maminyo na po og utro ang misis. Okay. When it comes to benefits, ma'am, unsay madawat ni legal wife o gikan kang kuan kay mister pero naa na po ilaing family si legal wife, ma'am? Okay, no. Ang iyang ginapangutana first, ma'am, burial, no? Burial, yes. Ilubong dahil niya iyang bana. Gabi. Timan ano to na ang burial benefit para lang sa tao nga nagasto sa pagkaya o pagpalubong sa membro. Okay. Meaning dapat doon na siya resibo. Doon siya inigasto. Oo. Pertaining that claim, ma'am, duha naman sila dunay ano, ma'am, no, partner. Opo. Oo. Yes daw. So, i-determine na sa SSS, ma'am, kung si anong good, ma'am, si wife karon, ma'am, dili na siya dependent sa iyang husband na original. Kaya doon na naman siya bago, ma'am. So, I don't think na maadto sa iya ang death claim. Siguro, ma'am, maadto siya sa mga bata atong original na husband. Or sunod na po ka sa hierarchy sa death claim. No, I don't think na mo-qualify si wife kay na naman siya ilain. Okay. So, if ever, ma'am, wala pa ilain si wife, pwede pa siya. Maulang na ang way, ma'am, nga maulang na ang qualification na makadawat siya sa death claim sa iyahang former husband. Yes, ma'am, pero dili na siya 100%, ma'am, no? Okay. Doon na tayo mga determining factors kung si wife ba, siya ba ang nihawa sa balay? Oo, kung siya ang nihawa, ma'am, sa balay, meaning, ma'am, dili na siya qualified for
economic dependency sa iyang husband. Naday mga ingana. Siya man ang nilakaw. Ano yung mga ingon ana ng mga cases? All right, sige. So kana no mga gidikanan nga naminaw karon mo nay sitwasyon, no? Practically speaking about aning mga benepisyo abot sa panahon nga kuantas Ginoo, mo ni siya mahitabo, ma'am, no? So thank you, Ma'am Aisel Kate. Ug salamat po, Ma'am Greta, sa pagpasabot sa ama, ma'am, nga dapat dili jud mo. Kita mo. Kinahanglan lang jud na mo na mga proseso mga kasama sa matag benepisyo from SSS. Ma'am, of course, ang inyong mga announcements ron, ma'am. You have your time. Okay. Katong mga nag-cater o nag-aadto dito sa Gaisano Ilustre, no? So, doon na tayo bayad center dito. Mhm. So, available na. Pwede na ninyo i-appeal inyong bayad kung naamoy ginapalo up sa Gaisano Wow. Ilustre, no? Mhm. Oo, na sa 5th floor, Mm. Gaisano Ilustre niya. Doon na po tayo bayad center po diri sa NCCC Mall. Mhm. 3rd floor, NCCC Buhangin.